Yeah. Balik mo rin si Konti yun eh. Yeah, guys. Ay, Chopper! Ah, giring. Lain ko na. May ring? Hala. Hindi ko sa te. Nakasakay sa barko guys ang mga pag-umangkan. Tapos kasi nahag ilang mamadaan eh. Padong po silang Cebu. Gara guys ang mga pag-umangkan guys. Tag-picture na eh. Video picture! Video na lang kay lisod man. Ay guys, madung gabi eh. Diyan na demi sa Cebu. Sakta na siya nakasid guys. Na aning lusot na sinigawa sa silang hawla ng iro. So maning iro guys, ngapit mula pa na si Maxine. Subutan man siya guys, pero adik lang man siya wala kay kakaduilhan ba. Pagsa sa makakita kay na paako gid. Sa gabi na magawas sa kusa. Adlaw musud siya. Yes, good morning guys. Karon dami sa atbang sa Silan sa Guadalupe na malito ko na ginagawa. Suja, di na pa butangan og latik. Kani jang kon ang di magkalakal. Jari bubukan. Daw day may carbon aw kanang puron lagi tapos katong carbon bitaw guys katong dagan ka sa mga baligya nga kanang mura bitaw baligya sa Divisoria bagsakan. Guys, dino ko sa tanawang dari guys kaya dakan mga brato dyan magsakan lagi na tarang 35 rin na kamatis grabe ako ikuan dari guys brato na kasi mga dyan sa akin nga 25 rin dari abot kami dari sa mangga atas rin para kayo hindi ng mangga mga kaklaseng mangga na ay India, Lidab Food Sampon ja guys. Dito sa kami dito sa Santo Niño. Kay apa si buongon? Ang buongon ang kakandrato. Ay, ka sakay na dari tanan guys. Dito sa market sa Cebu. Bagsan. Kadari. Diyan tanan ni guys kani kunong mangga gikan ko ni sa kuan ni Samis. Sani ito ilang gizang sa alas pa ja itambay sa may dari sa senior citizen park kay nagagat sa MM sa Himayaon ka kanunay
pre. Pero nga, kanang pirma nimo nga pirma ato nga imo para account na. Katulog 1 2 3. Asa, pagmamurot na. Oh, ayan. Pirma ra ka dito dia. Usara di anak, dia usa pa rin kubos. Oh, ubos na, terihal. So guys, gapot mi sa pagkuan ting paniud to na so dari ra pud mi maniud to sa yan gan aning kanang mura pa siya o kuan guys na yung mga litson. Yung daling kan ano sa kaya guys doon sa doon sa pier. Nata nang makaon na rin guys. Na ay mga kuan mas pa resibo kay ESF. So daghan kasi klase na seafoods. Ja dapat yung darig koan ano to. Sorry man ito guys, amon take out ang si Janjan, tsaka na si Jaoguan guys, seafoods. Tsaka sa mga baka. Nara sa dari makaan guys sa gunsa. Matanan, masara na po kay kwarta palit. So mga ansa day ni in karon biyahe ni Padormis. Dili nga si Janjan. Isang tandaan na to guys, kamusta si Jan? Dalam taxi pa doon sila dyan niya. Sorry Miss Carbon. First time na unang sa kayo. Ikas ko dali pinag-jeep ni kanina. Para ka-video Miss Carbon. So karon ato na sila dyan. Hindi dia. Huwag nagkaon. Huwag lami. Dami ang gikanan guys. Ang take out kay luod ko. Itikat pa si Janjan na sa dami. Janjan ang reklamo na. Ikaw na lang Janjan. Timplahan ko po ito. Asin. Baka ito na. Kanamis ka Marcos na. Ano yung sakit ang tuhod? Oo. Saka pa lagi. Kaya last na ito ilan. Ano yung atot? Kana. Ano eh? Ayo. Nami ka sa loob niya, puro mangga. Kani ang lami adi dapat ang buwan ang buong. Dito. Dari tadi. Hi. Wala ko man eh. Yeah. Balik barang si Kanti me. Yeah, guys. Ay. Shopper. Ah, giring. Wala oh, lain pa na. May ring? Ah. Hala. Hey guys, ay ilang iring. Pareho sa magmura mag-ina sila. Di sila mag-away? Pag kinaunhan, pero magpuan naman na sila. Dugduwa. Abang nasa CR na naso man? Nung nanuso ka? Ha? Nung nanuso ka? Maman. Diyan na kasing korona nila. Mingon to kung mitilaw kas dynamite dyan o pwede habilan. So, dynamite. Palit mo dynamite din ha. Ang kanang baka, niya lang siguro ng gabi. Kaya mga di makakaon na mo. Sayang na ba? Di ko injura nang butangan o kanang timpla kay mura grabing tabangan. Wala may ikot siya. Bitaw ay. Yes. Yesterday.
Yeah, actually, I passed the assessment yesterday, 4 p.m. But then, I no longer have time to take the initial, so I was advised to be back tomorrow. Actually, I received an email confirming that I passed the assessment. Checking on that. Ay guys, nagpanit ko sa kamuk mangga. Katungkuan. Hindi katilaw na, katilaw nga ning mangga na. Hindi ka na ulit na namin guys. Dara dami sa Bangila Simin. Sumutilaw dyan ko na ni mangga. Bawa mangkuan. Kanang harawitang mangga nga bawang abihid. Tilawan ni na guys. Diyan ang hatag pagkadto sa likod. Di daghan Maria manggipalit ka brato ra lagi kilo 30 ra. Nalingaw ko ba? Karang batuhar kilo. Sumurag tamis siguro ni. Kuan na yung mga patunay kuan ba mong abihid. Aslo mo tayo, barok. Oh, mangga. Nah guys, Ya guys, beban lang guys. ano na guys? Guys, dyan. Lubag na. Tilawaning tulo ka klase ay. Sa duha, tulo ka klaseng mangga. Itakos tagabol, mangga dari, grabe yung bratuhara. Grabe yung tagabol. Kani guys, ato ka sa SM, utsintang buok ni. Huy, Meron dyan. nandiyan sila. Dari, tag 30 kilo ra. Nagkabok ng 1 kilo. Ag kilo, dani, upat. Ba't ang 1 kilo? Uh, Uy, grabe. tag dandag duha, tag dodoha mi. So, taraw guys. Grabe sa? So, upat, tag 30, grabe dyan. Kani, tag 30 ra pa din siya. Wala mi, guwapa ka jo. Grabe ko dyan. Siya dapat dyan guys. Tag 30 rin pong kilo. Humot ni. Simin ni Canada ni. Masa mo na? Gaya na? Oh, humot. Tamis ang kuno yun siya. Sa ni mangga, senyorita. Kari ang gitilawan kay gahi pa siya pero na ilo na. Pero alang aslimas lang gamay. Ilaw ta. Kang ka na? Oo. Gahi man. Mga anta. Kani ang gitilawan. Jada po. Umot. Kapaw dan yung tilaw. Yun yung nakaan na to sila. Gikan sila dyan di ay. A few moments later. Hi guys, good morning. Guys, dari sa Guadalupe na ay mga ingon ani at kanin ay tara guys. Nana sasok pa dit. Tara. Uy, naitapul. Tamisan nila. Morning. Happy Sunday. Tapos na. Tiloda yun. Di man tamis. Lugo, ano di ko? Ano, makakustigo lang.
Ano sa biscuit? Ano ko? Baby, ano nangyari ah? Sila sa nilakaw na. Kartuli ba? Kuha sila. Nate, pangwang ko. Lami deh ah. Saan may pag-umang ko? Pangwang ko ba? May sirila. Nah. Ano saan may kakulakaw? Morning guys. Ito na, ito Ano ba gid? Ano man rin buhat dekas kamera? Saka na ito ba? Kailangan mo day. Ikaw Madunon. nagkuha Madunon. mo nga. Naigwa pa kita na. Apa dah? Kasi nila ni sa gasan pag magabot niya tang naurong. Imba. Pasimple raman na. Naon pa na bisa gasa gipang sent na. Yung picturean niya isig bisa gasa. Pating naong. Ang sa? Itugtog bitaw. Dapat kaubang makatog. Ito yung kuwan. Barnet. Initan pa lang pagpasinggit. Ito. Ano? Alam ko ni Badlong anak nila na. Bawal na ito na yung balay. Bitaw. Wali ka nga. Kusog pa dyan. Isabot ko mga daw na unahan. Kusog. Wa para naman niro. Ang gigawa sa ibuno nagbato. Wapas Maxine. Ibunong bato. Hindi! Uy! Ah, Uy! Hoy! Bungon. Wow. Day! Taga ka na. Naman, to sila. Ritsur-ritsur ah. Dali agad. That's what. Ang gawas. Pasal usah ya. Ah, doa. Doa, Diyos ko. Ito daw ko. Okay, taglamig tingog. Atot na ito. Ano eh. Na may lamig tingog na may di. Biasa. Hello. Nakaduha ko guys. Duha ka. Tagpila po nila. Yeah. Nagaduha usa ka bayad sa Pwede mo, hindi kalami anak tabang man. Pasti dua. Mau Palitan man man kami. Mau andan sa mga kakaraanan day. Sa probinsya. Unay na ay luy alo pa din ay luy ah. Nailasa day sa katong belit atol actually. Wadi nakaparehas. Di ako na. Wadi nakaparehas lami sa suman sa taga-bukid. Ya mama ho. Ato nagutok deh. Ha? Dali ulit ka.
Si hindi na pa mo magbuhol. Ang naguli ni Kokos buhol. Hindi na pa yung mobile. Dahil. Mobile ba ito buhol? Ha? Anong tigo? Ah, mobile na ito na. Sakwa ang hindi. Hindi ko natutan. Ha? Hindi ko natutan. Hindi man tugton. Hindi natugtan? Hindi may buot niya. Kasi may magbuot niya. Ano sila may magbuot? Ito yung magbuot niya. Hindi pa yung magdasig ng suro. Ganahan, mag-isili 8. Bulo ka siyang labas ko. Buwan to dito. Di ba ito siya dito? Tarong man siya na. Ikaw. Kana siya. Kana mo kung naana siya huna-hunaon good. Ano kakuan? Ana, maingana siya. Pero gwa siya huna-hunaon. Lingaw iyang huna-huna. Di ko na siya magingana. Mamatay ko. Iwan siya? Iya. Ano nga naman sa balay dito? Hindi ko may tanong ang ko. May tanong imim. Gusto nyo ka mamatay. Tumiwan na. Halo ko kung sino may mamatay siya. Okay, awayon man.